Hi guys! Welcome dito sa aking TV. Mayong gabi guys, ni ata karon sa tindahan ni Jilly kay Tigil Petra. ning request manin tao ni siya nga ipa-vlog kuno lagi kijang tindahan. Mutanaw la basad ni si Jilly sa ato ang mga videos no. Tuwa pod si og ako pa'y naka-video atong naghapa-hapa nagsumayaw oh. Na sigurado. Tagbila man ang bulinaw gel. Nag-sale na ko ana, nahimo na lang ng 45. 45 ang kilo? Ang 1/4. Tagpila man ning lipte. Ang lipte, oh, product 30. Tag 30 ang lipte. Kanin sa may ngana ni Jel. Lapu-lapong itom. Lapu-lapong itom, how much? 36 ra na. 36. Pila man ning bangus? 20 ra kay mga guwapang mamalit. 2.20. Tagpila man eh. 150 lang na siya. Tag 150 ang kilo unsa may ngana ni? Burot nga pirit. Mix tamaro. Tagpila man ang kanang karabalyas. Kaning Caraballas is 18 ang gramo. 180 ang kilo. Wapat tag tindira today. Hoy, samok. Si Miss Jilly Americana. Buka din na mira de Amerikana na. Tagpila man ning burot gel. Mahal na siya karon kay mo pay pagdunggo 260. 260. 260. Babay og moari ko sa imong silingan. Sir, tagpila pwedeng mangutana tagpila man ang imong mga isda diha. Ha? Tagpila man ni mga isda ni mo dire sir, gwapo nga tindiro ni Ay, sila. barato ra ma'am, nay tag 120, nay tag. Asa may tag 120 sir? Kani 20 ra ito mo, pero 320. 320 ang nukos. Ang bangus nimo sir, tagpila man na sir? 240 ra ma'am. 240. Tagpun sa may ngana ng isda Kani sir. ma'am mo ning danggit. Ganggit tagpila man na sir? Kani ma'am 180 ra ma'am. 180 ang uy barato ra man lagi. Oh, barato ra. Matingan Lami lagi ra pa na. barato. Kani tagpila man eh. 260 ra. Unsa man ning isda ah? Anduhaw. Anduhaw. Kana unsa man ang isda? Lagaw. Kung masipit ka Tagpila man lagay. na. Tagpila na. 300 ra. Kani tag unsa man Sa ning imo boss, isda? kani Ah? boss? Hoy, Kani katambak. ay muingan di ko sa vlog today kanang name the product and price ni Sidja. Oh, name the product and price. Product. Nay ni palit. Nukos ma'am, di ka mo palit og nukos. Mupalit kog duha ra ka buok sir. Tulo. Ayaw nang dupa kay wa ko'y apilana. Ay. Unsa man ni Sidja? Unsa man ni Sidja? Kana unsa man na Sidja ba? Aman. Unsa nga na ning isda ah? Asa man? Kana. Bakay na si Jamam, How sagol, much? katambak is 260. Kana unsa man ni Sidja? Parehas na sila katambak. 260. Kare tagpila man ni? 150 only. Karabalyas 150. Kani unsa man ni Sidja? Is duhaw. Ay aduhaw pud ina di man. Duhaw. Aw duhaw ra. How much? 160 ra sir. How much? 300 ra. 300. Og na nakapalit na Sidja. Tapos isang gipalit. Salamat. Ag-interview mo. Name the product and price. Jimbo, usay bulido ni Jimbo. Tagpila man eh. Ha? Jimbo utog-utog kuno. Ang sa Uy, tagpila ni. Unsa man ni Sidja? Mana jay tulingan nga budlisan. Tagpila man na. Is 220 ra. Kani, unsa man ni? Urot, Pila man ni? 240 ra. Kani, unsa man ni? Sasa, 240 ra. 240 ra. Diha na po, diha kay. Og dire na pag ko dire. Ani sa tagwa pa nga tindira. Ma'am, unsay mo dai tilugon, ma'am? Unsa imo Mars? Ha? Hello ma'am, mayong gabi ni mo ma'am. Palihog kog name the product and price. Sharon Conita. Look, okay nga na. Samok. Samok 200 only. 200. Mangsi 140 only. Anduhaw 280 only. Labay unli. 260 borat. Putikikog. Agsari, ma'am, agsari pila. Sa Swasin Yapil lang sari mo. 180 only.
Sasa, 240 only. Bolinaw, 140. Bulinaw. Like. Bangos is 200. Lato is 80 kilos. Thank you so much sa magandang tindera. Salamat po. At ngayon guys, dito naman. Good evening, sir. Sorry ma'am, Can you name your product and the price? Sorry ma'am, di ko magpa-one interview. Sorry kayo ma'am. Nga naman, sir? Tindiro ra ko ani, tindiro Pwede ra. maibaw og nganong di ka magpa-interview, sir? Tindiro ra ko ari ma'am, wa dihang tag-ija katulad tag-ija tang pa-interviewon. Matang agwapo nga tindero ning balibad. Atong pagita atong kuan sa Ato'y naramang iwaga ni ilang tinda kay maura. Ma'am, asang kuan? Sir, sa maningana ni sir? Amag-amag. Kalamisa isang amag-amag. Unsa man eh? Kabulinaw na. Unsa man eh? Kanina. Di manggap. Unsa man eh? Urot na. Kani. Kani kaila ko dani. Unsa man eh? Bangus na, bangus. Kare. Kani tamarong na. Kana. Maura gapon na, bangus. Parehara sila presyo. Tag 10 pesos or centavos. Kani nga mag-amag may kinabutuhan. Kaning amag-amag nimo. Ni amag agizang naong. Thank you so much, sir, sa imuhang pinugos nga pag-entertain. Hi, ma'am. Good evening. Pwede malaman ang mga produkto niyo po at saka yung presyo. Okay lang. Harang daghana din si og tinda. Nalagi mahalin. Wa mahalin ko no. Mahalin. Og mayong gabi sa atong gwapa nga tindira nga. Pagtindira, mahalin pa. Magpatindira kay mahalin pa. Kinsa imong pangan, ma'am? Adina Alahar. Artista Artista na, artista. magsugod ta sa imong pagtinda, ma'am. Tagpila nimong lukos. Tag 300 lang. Hala, 300. Pure na, pure. Kana 100. Sa mali. Tamban lang, tamban. Tamban. Adyo na. Kana 170. Kana 240. Bangos to 40. Saminan. Saminan. 360. 360. Kana pula po nga ito. 360. 360. Parihara. Dress. 3. Kadto. 180. 180. Kau ba na 3? Tag 3. Dapat oh. Tag 300. 320. 340, sir. Kiray mo. Tagpila man ni imong nukos nga piso. 240. 240. Lami aka jo. Kilawon ba? Og kaning naay pasayan. 340. Kaning imong tilapia nga arang kaadyo ka mag 180. Thank you so much, Miss Gina Alahar. Thank you. Good evening, everybody. Nag-vlogger ani dai. Naglag sa laan. Hastingnan gibijaan naghang tindahan daadto. Kay nagtuman ra jud ko sang biti. Nagdan sa kadana. Dai nga nagkudak-kudak man ka. Intervention bro kita ka. Maraway lingaw. Gablag lagi ko. Ha? Gablag. Maraming salamat sa aking mga nanood at saka sa aking new subscribers. Maraming salamat sa iyo. At kung bago ka pa dito, mag-subscribe ka sa akin. Adyo mo pangatawa kay tininood ding aho. Nangampanya ko, subscribe mo na ho ba? Og di mo palitan og isda nga duha ka ra buok-buok. Lukos! O gusto mong makatanaw sa insuhang mga naong nga mga gwapo, gwapa danay, subscribe na mo! Inubanan sa gwapa nga kababay. Halabira na kayo. Kay naana siya, nagsuroy-suroy na sa karsada. Unjag mahubog kang i-vlog. Maraming salamat sa aking mga nanonood. Thank you for watching. Bye-bye!